Anunsyo sa Department of Agriculture kon DA nga ilang ipasaka ang taripa sa imported nga bugas sa sugod Enero 1, tuig 2026. Nahitabo kini samtang nangandam ang gobyerno nga ipadayon ang pag-import sa bugas sa sunod tuig nga karon gisuspinde aron mapanalipdan ang kita sa mga lokal nga mag-uuma sa humay sa tunga-tunga sa ting-ani. Mato ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., ang pag-usbaw sa taripa nagpakita sa pipila ka mga realidad. Lakip na ang bag-o nga pagkunhod sa presyo sa sa pagposibilidad nga mas taas nga presyo sa merkado sa kalibutan kung ang Pilipinas mobalik sa merkado o pag mag-import og bugas. Ang tanang kargamento sa imported nga bugas gipaabot nga moabot sa tunga-tunga sa Pebrero aron masiguro nga makatarunganong presyo sa farm gate sa pagsugod sa ting-ani ug mapanalipdan ang mga lokal nga producer sa bugas. Dugang pa nga i-waive sa Department of Agriculture ang kasagarang 10% nga down payment nga gikinahanglan alang sa pag-issue sa sanitary o phytosanitary import clearances. Express Balita. Express Balita.